Ako ma'am, wala na ako mga alas 7 ma'am. Sige kuya, salamat daan. Nay, patay na haing na hindi ko manuroy dawa. Ano yan kung mga agad ng inom? Ay, inom mo yan ko. Pagbatag sa hotel. Aroy. Kuya, wag mo akong iwan. Masusuka ako. Uy, patay na. Yung pats ang gaya, hindi mo lang. Taguin mo ma'am. Kuwan, talaga tulungan din ako pikas. Kahit kami na. Ka ma'am. Kapitol daw. Ka brother. Kapitol kami brother. Kapitol. Ay. Di ba na pular ka ma'am? Nagtaro nila pagpupok ma'am. Doble-doble nila. Oh, ayan. Ayan na. Pag-dubi-dubi na nilang ikot to. Amang ka ma'am. City Health. Madali ma'am. Aman ta. Para na takas ka. Alanganin mo, kapital man kami.